Pag-asa miingon nga ang Bagyong Ompong gikatakdang mogawas sa Pilipinas karong Sabado. Kauban nato si Mayma Kasilagan gikan sa Pag-asa Mactan. Mayma, asa na karon ang bagyo ug asa kini padung? Ang mata ng bagyong si Ompong, nakita base ang all available data sa 890 km silangang bayan of Calayan, Cagayan. Ani may kusog na hangin na 215 km matag oras o may paggastinis na hasta 250 km matag oras. Aning gina-forecast nga makairog paamihanan sa 9 km matag oras. Ang bagyong si Ompong in-expectar sa 830 km silangang bayan ng Bayat Batanes ug masabuntag. Og sa Sabado sa buntag in-expectar sa 930 km amihanan silangan og Bayat Batanes o magwa na sa Philippine Area of Responsibility. Ang sa Domingo sa buntag in-expectar sa 1,140 km amihanan silangan og Bayat Batanes o sa vicinity na ng Southern Islands of Japan. Samtang din sa Metro Cebu ug Tibok Visayas makasinati ang madag-o man ang kalangitan inubanan ani nang hinay ngadto sa kasarangan na pag-ulan panugdog pangilat. Kasarangan ngadto sa kusog na hangin ang muhuros gikan sa kasadpan ngadto sa habagatan kasadpan ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa pagkabaloron. Agwat ng temperatura din sa Metro Cebu gikan 24 hangtod 30 degrees Celsius ang adlaw masalap alas 5:30 sa hapon. Kotob na lang dito pinaka-latest weather update sa bagyong si Ompong gikan sa Pag-asa Mactan, May Kasilagan.